Mga idol, na ako nila napancheck si Bay Ramon. Pang babae? Saan pas babae ba? Ang interesado tag babae. Ka gusto ka babae nga dili na mabuwag nimo nga imong mustiin nimo. Basta naa lang yung gamit nga para lang palukmay sa babae. Tanga din na bay. Naa niya. Ako sa oras na ba nga magbuhat mo na ng anahid. Hidid, iso siya. Kapan tong rapay, ha? Na kay garapa bay. Unsa man isuda na bay kanalana? Lana. Ya kanang manghidid ka na bay kung gusto nimong gamiton. Mo na siya tawag ko unsa man na siya lumay unsa kanang birtod unsa man Panglumay nagbabay. panglumay babae. Dili. Bisag di mo pang hikap-hikap, di na masok. Sorry bay. Oy, unsa may imong reaksyon gid nga kung katong panahon nga manguan ka? Unang manghaplas ka unsa may Ang babae ni mo tutugan babae, ang babae mo tanaw ni mo murag maluno yung babae. di na mabuwag unsa man mo. Dili lang yung buwag ta sige lagi tanaw niya mo dulong istorya mo. Hapit na lang mo kuyog lang nimo. Tarong di bay tinuod. Pagay ko na bay pila pa na. Ako siya gipangayuan sa iyang lumay mga idol. Kay plano sad ko manghaplas ana in town. Karap sabto ni kana. Katong bag-o ko ninyo, diha na lanahan ako. Yang akong mga uyab sa ulitaw pa ko daghan kayo. Daghan ko no kay kuyab si Bay Ramon. Nalimot na lang gud siya sa uban mga idol. Lali mo si Mga pila man gid ang daghan na bay? Pila na uyab di so grabe. di na maihap bay? Ako na grabe Lisod ay lisod. Gwapong tao sa Bay Ramon mga idol. Ha? Di ko gwapo. Kurti mo kung masturig babae ko bay. Grabe masturig yun. Di bay Mana. Mama ba kana si Isberhil lupig na nimo pamabaay. Ako dagha kay ako. Kinang wala man na si Uyab, mo na sa maminyo. Wala sa inyo na. Ako di ko hambog bay. Di ko masabot sa unang litaw pa ko. So grabe kayo. Di mo ko mamili ko. Bati gwapa. Pero bay, dihagi ko. Kuridas na bay. Ay mauday mga idol. Bahalat kukuk basta langgam. Kay naaman na sa panultihon. Dihagi bay. Panguyab ko bay o maestra. Paano nguyab ko maestra? Maestra. O pag panguyab ko maestra. Gwapa kayo na. Kaliwat o ng katsila ba? Grabe yan. Puti, tagwas. Gwapa juga na bay. O, ano? Speaker ko. Nana kay ko na to, nana kay kining grapa. Hidhead. Wala pa. Wala pa. Wala pa mga idol. Wala pa to. Hindi ka ron. Nanguyab ko. Nanguyab na ko. Ningon din ang babae. Uy, huwag ka mauwaw. Manguyab ka na ko. Nabati ni Mugnaong. Kunya, Maestra pa siya? pobre pa kaay ka. Kunya, wapa kay grado. Ako maestra pa. Uy, sakit ko nung kayo mga istorya ang maestra mga idol. Nawatas-watas ko ang kasing-kasing ni Bay Ramon. Nya, graduhan pa ko. Sakit tas dugahan na bay no? Gwapa pa ko. Kunya, ikaw, kabati ni Mugnaong. Nya, manguyab ka na. Huwag ka mauwaw, no? Na, ang lana o ang tubig di man na magkasagol. Uy, alam mo ni Chris TV, kadungog naman ko sa dramas ni HB ana. Oy! Ako po din ko pisot, nakadungog na sad ko ana sa drama sa radyo. Sa What's the Style, Palami Style. Ha. Mga dukirokin mong duha lulupot yung king ko pisot. Dili bitaw na magkasagol bay kay magbuwag man kina sila. O, ako nag-iinan. Paita istorya ha bay no? Akong giinan. Tulog mo kung luha ba? Grabe ha, kita. Ako day, selo alam ko. Selo alam ko day. Bisan tinuog maestra ka, bisag gwapa ka, nga dato ka. Ako, graduhan ka, ako wa di ko'y mahimo. Selo alam ko. Kay igo lang ko nagtuman sa mandos kung kasing-kasing, kay ikay gitudlo. Angay ang higog maon. Apan kay imo man kung sakita ang eskwela, istorya, pangay lang ko ng pasaylo. Paita bay Igo no? lang ko Kita nagtuman no? sa mandos kung kasing-kasing. Sus tinduta pa Militar diskarte man gani ang wala kita akong kay gusto na ko. Oo. Tagay ako maing pasabot kay sa ko nimo mamugos kay. Hasta induta ko mga pulong ni mo bay. Puson kay akong puson. Kung ako'y babae ato bay malukmay ko eh. Grabe Basta at bay, istorya para ato. mo tuo bay. Oh. Pag humana na ba yung istorya ko anang mag-ana na ko bay. Oh. Hila ko. Hila ka. Ako lang kang patuwa og luha parang akong ipahinuod nimo nga tungod sa imong sinultian. Igo kung ibati og kalipay lang bisag imo kung pasakitan kay ino. Salamat ko nimo. Kay Laumag mga pulong ni mo bay. So kano bay? Oh. Pagkita alam mo bay. Di pa angkay na siyang maestra. Lano ka lo. Angkay, pagkita mo ba? Ningon ni Sabon, kadigod. Nakiparo doon na ako'y anak tulo. Oh. Yung sa, kumusta man ko? Maulang yapon sa, nya, pila naman yung anak ron ko. Tulo. Yung sa, nga mon, ako karon nakita ta, ngay, kung mo pasaylo. Sus, luoy na. Nga no, nagabaan ko ni mo na. Kaya ako pasakit mong istorya. Ako tao, graduhan ko, gapa ko. Nya, maestra pagi ko. Ipaangkan lang ko, bro. Unya karon bay, wala na ka mo tinguhan yan Wala tayo. Sa iluan lang ko. Sige lang, ay lang pagpangit sa iluan ko. Kay kanini dili ni sa na ko, o dili sa po nimo.
Igo ramang nagsultis tinuod kay di mo to bakak tinuod sa nga ikaw graduhan ka, portahan mo, gwapa ka. Way katarungan nga dili ka kapagahambog. Apan adol lang pangipaselos Ginoo ka. Basta Imo ta si mga pulong ba yoy? tungod sa imong pagkatao. Kay dato lang lagi ka, makapanghambog man ka sa imong kaugalingong tinaamang nga imong angay ipanghambog. Pero ako mo ko ipanghambog ako, mo graduwa sa ko'y kwarta, ya di ko gwapo, igo lang ko ni sultis Ginoo pa siya. Basta nindo ta papasabot yung sa traffic. Pili ba discarded. Wa kay kudigo sa una na bay nga kay ato nang uslan ba? Nangayo ko kudigo ni Bayramon mga idol. Kaya ang iyang mga diskarte, lawom kayo, lisod man kayo karon. Kung atong-atong og saom, basig malumos unya ta mga idol.